Maayong adlaw guys. Nahanap ko diri sa Vernon Park. Kadto ko 19th floor, magtaon ko tag shower heater ani sa mga company. Mo ani akong taoran wala pa ang kandya. So nagsugod ko diri. Diri nagtry ko ani. Ako ang markahan na unta pero oops, di man ko kaabot. Kuha ko ba? Oh no. Tag bangko kay mura gabi na kog taas ta. Mubo man ita. So manay siya kung markahan ako ni kung street ra tapos oops street na marka na akong siguro doon para street imo reklamo si customer. Okay na pa ako drill so bangagan na ako ni balag sakit akong kamot diri. Okay, tulura ni kabag to tulura pagkahuman sa tulo ka bangag tao na ako ni o mag wiring pa ko sa guys na rin pilit sa akong lubot guys tanakog talks screwan ako ang top daan kay dito man mahok ang shower heater so wala kuha na ang gitaod so nataodan ako ng wire dira. Importante na itong ground line 1 o line 2 kasi guys bago na ako na sa gibutang guys kicheck na ko daan ang lang pressure nasa 70 psi kusog na ni kayo ang ilang pressure dire pero kaning shower heater nga kani guys mo under ni siya bisag 1 bar lang or 14 psi 14.5 psi ang shower heater mandar na siya mas nakahinay ang pressure sa tubig so nataod na ako ni diri guys kana ko tao na ako ni taklog lang sa guys lang ka dali kung tanawon pero taas ni gid nga video ni guys ako wala ning putol-putol guys ana siya okay na ana siya ay si post ko diri so mo na ni guys so dra bye.